Hi, bye. Sa tanaw mga naminaw karon. Ako day si Andrea. Usa ka OB-GYN ni doctor dari sa hospital sa Cebu. I have a secret that no one knows aside from my family and my husband. When I was a kid, normal na nako nga maka-feel og something strange. I remember pa gani. There was a time nga naa ko sa kuwang kwarto. While doing my assignments, dihay ni katawa nga babae sa kuwang CR. O gitawag ang ako ang ngalan. Naghila ko nga nigawas kay nag-inusara lang ko sa kwarto. And there was also a time nga nagkaon ko ato sa kusina. Og naka-feel ko dihay ni kunit sa kuntiil sa ilalom sa lamesa. And sometimes naay murag motapad na ako sa kuang bed. I don't know pero sa nagkadugay, nagka-normal na lang na nako. I can feel but I can't see that. And my lola always telling me nga naa daw ko'y third eye. She's always telling me nga mag-pray kanunay and always nga magdala og rosaryoan. Gibuhat na ko to and slowly nagkawala ko mga na-feel nga something strange. Hangtod sa nawala ra gyud to. Og hangtod sa na-achieve na ako ang dream nga profession. Sa matong I was taking my residency training that time. Sa nibalik akong na-feel nga something strange. First, kay sa hospital. I was doing my rounds that time. Sa naka-feel ko someone is behind me. Kay dihay shadow pero paglingin ako, layo ra ang mga tao. Of course, natingala ko. Pero giwala ra pud na ako. Kay basig diha ray nilabay kadali. Dinapod to'y time nga, padong nako mouli ato. Gikan sa kuang 24 hours nga duty. I was waiting pa sa kong boyfriend nga si Dave. Kay kuhaon ko niya. Paingon ako sa gawa sa hospital. Sa dihang naay nitawag na ako. Paglingin ako, walay nagsunod. Nangutanap ako sa nurse nga siya ba'y nanawag or diha ba'y nanawag na ako. Pero dili siya og wala pod siya hinadungog. Pag-abot ni Dave, nagdali ko og padong siyang sakyanan. Pero wala pa ko kaabre sa dihang naa na po'y sige panawag. Na-feel yun na ako nga something is not right. Nakuratan pa yun ko kay gikalit og abre ni Dave. Nangutan na siya sa kuha kung okay ra ba ko kay nang luspad daw ko. Ako siyang giingnan nga naay sigig panawag na ako. Nangutan na siya kinsa. Ako siyang giingnan nga wala ko kahibalo. Og wala ko'y makita. Ningon si Dave sa kuha nga basin gikapoy lang daw ko. Pero ako siyang giingnan nga dili. 2 times na kong gitawag. First sa sulod, dayon dinhi karon. I'm sure ako'y gitawag. Kaya gitawag ko niya, Doc Andrea. Diniingon si Dave nga, basig na ay nagbinuang simot. Sa mga to nga gi-check ni Dave og naabay tawo nga posibleng magtawag na ako. Pero busy ang mga tawo og layo ra pud sila. Giduol pa niya ang mga tago nga lugar nga pwedeng taguan sa nagtawag na ako.
I trust Dave when it comes in investigating. Kaya nagtrabaho siya sa NBI. Feel safe and secured yun ko og naa siya. Pero walay nakita si Dave. Og basin imagination lang daw nako to. Itungod sa ko ang 24 hours nga duty. Sumoto nga nagpaandar na si Dave. Sa dihang nakatanaw ko sa may guard. Sa may entrance sa may OPK ni department. Nay nakatindog nga babae nga naka-hospital ga og nagkugos og baby. Gipahunong din ako si Dave kay gitanaw nako ang babae kay unusual kayo nga naay maglakaw-lakaw nga naka-hospital ga nga murag gikan pag-operation. Gitawagan ako ang nurse nga naka-duty ang ata kay naay patient sa gawas nga naka-hospital ga. Pero igo ra ko nag-off sa kong phone. Sa dihang pagtanaw na kong balik. Wala na ang babae. Nigawas na lang ang nurse nga akong gitawagan. Pero sige ra pud siya pangita. Sa mo to nga nangutana kong Dave kung na ba siya nakita nga babae nga dapit sa guard nga naka-hospital gown. Nitubag si Dave nga wala daw. Og nangutana siya nga no. Ako siyang giingnan nga nakakita ako og babae nga naka-hospital gown pa. Pero nawala galit. Giingnan ako ni Dave nga gikapoy ra gyud ka. Ipahulay lang sana. Tubag ko niya pero nakakita gyud ko. Tubag si Dave. Okay. Basig nilakaw ra po to dayon. Maong nawala ka ra. Sa moto nga gi-convince na lang jud nako akong kaugalingon. Nga basin sa kakapoy ra to nako. Og kinahanglan lang nako nga magpahulay. Few days passed, nawala ra po to. Og nakafocus nako sa mga duties nako sa hospital. And I thought nga dili na gito nako ma-experience. Pero one night, sa dihang naa ako sa balay, nga ang kauban lang nako kay among helper, kay nagbakasyon silang papa sa mong province. Nagtanaw ming duha og movie sa may sala. Ug sa dihang nakatanaw ko sa summit, nga nag-atubang sa usa ka kwarto, nakasinggit ko, kay dihay nagtindog sa sulod. Bisag ngit-ngit kay maklaro kay nako nga dihay nagtindog. Nakalingi din ko sa kwarto pero ngit-ngit lang akong nakita. Walay tao. Gidali na mo pasiga sa kwarto pero sarado kayo ang mga bintana. Nahadlok si Jen ako kay basig makakita daw ko mga namatay na nga tao. And I remembered what Lola told me nga na ako'y third eye. Makafeel ra ko adtong mga panahona og nawala ra pud to. Pero nibalik pagtrabaho na nako sa hospital og mas may grabe kay dili lang nako ma-feel kun dili makita na ginako. For our safety, gitawagan ako si Dave kay araw na ami kauban sa balay. Gisultihan ako si Dave nga basig na ako'y third eye. Pero gikatawan ra ko niya. Ingon si Dave, agira na si mohuna-huna. Og tinuod man gani, mayon tag diri nako sila pakita. Aron makatabang sa kontrabaho. Ako siyang giingnan, pero sa bata pa ko, naka-feel ko ging-ani pero di lang nako sila makita. Nangutana si Dave sa kuha kung kanus alang daw nagsugod. Ako siyang gingnan nga karon lang nga bago. Di ba niingon ko nimo nga nakita kog babae nga naka-hospital ka. Mao to ang una. Tubag si Dave. Ayaw lang natagda. Mawala ra na. Basig sa kakapoy rapod na si mohang mga duty. Makadistract pa hinuon na nimo.
Sumoto nga samuan natulog si Dave, kay aron masiguro niya among safety. Kay kami lang duha ni Jen. Wala din ko nakatulog anang gabi una, kay diha ko'y gitiwas og basa nga libro. Mingaw na ang palibot. Pero sa kalit lang, nakadungog kog naghilak sa gawas. Nga babae og tingog. I thought it was Jen. Mo na nga nagdali og gawas. Pero pag-abri na ko, nawala og galit. Lights off na ang sala. Nya mingaw na kayo. Pagpasiga na ko, buhok og likod dara sa babae nga nagpadulong sa kusina ang nakita nako. Gitawag nako kay nakaingon kog si Jen yun. Pero wala nito pa. Sumoto nga ni-straight yun ko padong sa kwarto nga gitulga ni Dave. Og nagsige na kog panuktok nga hapit na yun nako maguba ang pultahan. Nangutana si Dave kung naunsa ko. Ako siyang giingnan nga pwede ba nga sa kwarto na lang siya matulog. Tubag si Dave, magunsa man taad to. Di pata pwede ana. Pero okay ra ko. Ikaw, wala pa man ka na humans mong training. Tubag ko nga, grabe yun na yung hunahunay. Watay buhaton dito ba? Nahadlok lang ko kay dihay naghilak. Tubag si Dave, nga naghilak. Wa man ko'y nadungog, kay wa man pud ko natulog pa. Ako siyang inan, adto sa taas sa kwarto na ako. Kay aron makatulog ko, kay need kong mopahulay og sakto para uman. Sa moto nga walay nahimo si Dave, sa kwarto na ako siya natulog. We haven't done anything aside sa kissing. Kaya nag-focus pa ko sa kong residency, mo nang nagproblema yun si Dave nga nagtabad. Pero ako, nakatulog yun kog maayo. Kay I feel safe og naa siya sa kong tapat. Wala ko'y mga worries nga batiban. Since nga sige na kong experience og something nga strange, every time nga mag-perform mig operation, di yun na ako makalimtan nga mag-pray og una. Kay nagdepende na mo ang life sa mother ug sa baby. Need yun nga mag-focus ang attention og dili ma-distract. Thank God, wala rato naka-apekto sa akong trabaho. Wala ra ko'y gisultihan sa akong mga kauban nga maka-feel ko gilain sa ospital. Aron dili pod sila mahadlok. Labi na ang mga night shift nga mga nurses. Every time nga maka-feel og makakita ko gilain, baliwalaon na lang nako. Dihay time nga gikan ko nag-rounds nga nakalabay ko sa vacant nga room. Naay ni kalit og kahagbong sa sulod. Gidali na kog abri kay basig naay nahitabo. Natingala na lang ko kay naay naka-confine nga pasyente nga galingkod. Wala man untay bag-o nga na-admit adto nga room. Pasulod na unta ko pero gitawag ko sa nurse. Ingon ang nurse nga gipangita daw kong Doc Fred. Denungutan ako sa nurse, naday tay na-admit karon. Tubag ang nurse nga, ani nga rom Doc? Wala man. Ngano day Doc? Di ba naka-discharge naman ang patient ani? Dayon pagtan-aw na kog balik sa room. Vacant na ang bed. Wala na ang pasyente nga galingkod. Gisira na lang nako balik ang pultahan o gi-change nako ang pangutana sa nurse. Sa almost 3 years na nako as resident doctor, kadaghan akong naka-encounter nga namatay ang mami or baby. Tungod kay wala nila na kaya ang mga complications. Kami ang unang masakitan sa tanan. We promise to treat people with our best knowledge and ability pero dili kami ang tagiya sa kinabuhi sa tao. It's weird. Pero tungod ana, nasabtan ra nako ang mga souls nga nangamatay og wala may luna.
Maybe because wala sila makadawat o gusto pa nila nga mag-stay kauban nato. Mo nang usahay, dili na lang nako tagdon. I thought adto lang ako ma-experience, pero nakalimot ko nga naay mga event nga gusto pud tang sa mukha. Natulog ko adto sa kong kwarto. Gikan pa ko sa duty sa hospital. Kapoy kay ko. Napugos ko kamata kay dihay sigig tawag sa kuha. Bata ang tingo. Pag open ako sa kumata, naglingkod sa kuntiilan ang bata nga babae nga itom og dress ug dili na ako makita ang mata. Nismile siya nako ug nibalik og tawag sa kuha. Pero naghilak na og tingog. Nakasinggit yun ko og taman sa ko nakita. Mura kog mabuang og sininggit. Mura kog mabuang og sininggit nilang papa. Og nipiyong na lang ko og gitabunan akong dunggan aron dili na ko siya makita og madungog. Naundang lang ko pagabot nila sa kong kwarto. I was crying hard while telling them nga naay bata sa kong kwarto. Gidescribe na ko og apil pud sila nga nahadlok para nako. Nakahinumdom sila sa gingon ni Lola adtong buhi pa siya nga naa ko'y perme nga kauban. Nagsugod daw atong nag 5 months old pa ko nga babantayan ni Lola nga mabalhin ko og pwesto bisag dili pa ko kamao mo kama. Ug usahay magkatawa ko nga murag naay kadula. Gibaliwala lang daw to nila kay basig tungod pod sa edad ni Lola. Pero pagsugod yun daw nako sa ospital. Kay sometimes makabantay sila nga og sa layo ko na ako'y kauban. Ug ana gyud nga gabi nakadecide ko nga kinahanglan nga mas mo strong pagyod akong faith ni God. Kay permi nga dili na ko maka-visit sa church tungod sa ka-busy sa duty ug wala na ko'y time nga mobasag Bible. That's the best way para dili ko sa muko nila. Pero wala to dayon nawala. Parehas sa nahitabo nako sa bata pa ko. Gusto unta ko nga nako'y kauban sa kwarto. Pero niuli si Jen sila. Kay paulion daw siya sa iyahang ginikanan. Batay daw din. Nahadlok na yun siguro si Jen sa iyahang mga na-experience kauban ako. Maong nakasabot rapod mi. Then one night, ka-video call na ako si Dave while naghihimo og mga paperworks. Nautana si Dave kung naaba si Jen. Ako siyang giingnan nga niuli na si Jen. Ambot og mobalik pa ba to? Mangita na lang siguro may og puli niya. Tinungutana si Dave kung asa kong mama. Ako siyang giingnan nga natulog na siguro. Nga naman. Tinungutana si Dave kung asa daw si Papa. Ako siyang giingnan kauban si Mama. Ako raligi usa aning kwarto. Then I realized sa reaction ni Dave naa siya'y nakita. Og sa na-feel na ako naay ni kunit sa kuang buhok. Gigunitan ako dayon ang Bible nga naa sa kong lamisa. Wala minitingog duha. Nagtanaw lang gid ko ni Dave. O grabe akong gunit sa Bible. Nagampo yun mi. Og Our Father. Hangtod sa nahumanamo ang prayer nga nagpuli-puli mi ni Dave. Wala ko ni tanaw kung sa may ihang nakita. Ipabasa ko niya og verse sa Bible nga James 4:7. Pag human ako og basa, nigaan akong feelings.
Ingon si Dave, tungod ana nila, mapakasalan yun ti kadayon. Ako siyang giingnan, sumas paduolon paday nako sila, aron mapugos ka. Tabag si Dave, ako ra siguro ang solusyon para mawala na sila. Ingon ko nga, basig ikaw na hinuon ang ubanan ani. Tabag po si Dave, nga no problem. Basta mo tabang lang sila sa kong trabaho. Bahalag maglabay-labay sila sa kong atubangan. Dinautan akong Dave kung normal pa ba ko. Tabag si Dave, above normal. Extraordinary ka nga babae para nako. And the only sexy doctor sa kong pananaw. Tabag po ko niya nga, and you're the only handsome NBI. Mao ba? Gwapo man lagi po to imong kauban. Sa mga taong nakasurvive ko ng gabi una, nga wala ra ni dagan sa kwarto nilang papa, kay gilingaw ko Dave. I know nga na siya nakita nga something sa kong kwarto. Maklaro siyang reaksyon sa wala pa siya magsugod sa prayer. Kay natulala si Dave nga nagtanaw sa screen. Gipugan lang niya aron dili ko mahadlok og mapani. Nag-shock na lang ko kay pagmata nako sa buntag, diha na siya sa kong kwarto. Gibantayan ako. Mas ma-feel gyud nako nga safe ko ug walay makahilabot nako og naa si Dave. He's my savior and protector. Second to Lord. Kanunay si Dave nga mohatod og mokuha nako sa hospital. Ug usahay, magdugay ko gawas kay naay mga emergency. Pero maghuwat yun na siya nako. Bisag unsa pa ko kadugay, pero natingala ko. Sa kagabi paggawas nako kay wala ang sakyanan ni Dave. Nanawag ko niya kung asa na siya. Ingon si Dave, di ba nitawag ka na ako nga dili na lang ka pakuha kay na kay lakon? Tubag ko nga, ha? Dili mo ko magdalag cellphone sa ER. Ug wala pud ko nanawag nimo nga dili ko pakuha. Nitubag si Dave, pero nanawag jud ka. Imo hatong tingo. Dili ka pakuha, mong nilakaw na lang ko. Pero ako siyang giingnan nga wala yun ko nanawag. Nangutana si Dave kung asa na ko gibutang ako ang phone. Ako siyang giingnan nga sa bag na ako. Ug sure ko nga walay ni hilabot dere sa kong bag. Hingon si Dave, okay sige. Huwat dira, kay padulong na ko. Sa moto nga nisulod kog balik sa hospital. Kay dili ko gustong mag-inusara sa gawas. Well, naglakaw ko, gi-check na ako akong phone. Kung nanawag ba kong Dave sa time nga dito may ER. Pero wala ko'y makita sa call history nga nanawag kong Dave adto nga time. Og sure yun ko nga wala yun ko nanawag niya. Hapit na ko sa entrance sa dihang na ako'y nakatagbo nga babae. Wala rapod ko. Pero paglagpas niya na ako, naka-feel ko bugnaw. Dayon paglingin ako sa babae, wala na siya. Nagdali ko nga nipadulong sa guard o gitawagan ako si Dave nga padilion. I prayed silently nga protektahan ko ni God sa kung unsa may naa sa kong palibot. Pag-abot ni Dave, nagdali kog sakay og nigakos na lang ko niya tungod sa akong kahadlok. Di man ma-explain sa science ang tanang uncertainties din sa kalibutan. But one thing is for sure. We will never underestimate the power of God. Sa mga taong after sa kong residency, I became a junior consultant in different hospitals. I thought na specific nga hospital lang nako sila makita. But kauban day pud sila sa kong journey.
They are like patients waiting to be treated. Sometimes makita na ko sila nga mga tao sa mga wards, hallways, even sa cafeteria sa hospital. Naa sila. Dili ito sayon kay may stress na ko usahay og ma-pressure. But I tried my best nga ma-separate yod akong emotion para nila ug sa akong trabaho. Every time nga mawala ko sa focus, I'll just grab my rosary and pray for peace. Mawala raman pod sila. That's why I always believe that prayer is very powerful. Then one time, busy ko ato sa office preparing for my written and oral exam. Nikalit lang og ka-off ang lights, pero pagtanaw na ako sa gawas, wala man nag-brand out. Gi-on ra pod na ako ang lights ug nipadayon sa akong gibuhat. And for the second time, na-off na pod og kalit. I thought na iguba sa switch. Mong gitry na ako og ma-off ba after na akong ma-on. Pero pila na ko ka minutes nga nagtindog dapit sa switch. Wala man na-off. So nibalik rapod ko sa akong table. Pero igo ragyod ko nakagunit sa akong ballpen. Na-off na po. Nakapiyong na lang ko sa kapon. Gibalik-balik na kog on og off ang switch kung guba pa. Pero okay ra kayo. Pagbalik na ko sa akong table, na-off na po. Pero nakadungog ko nga nipitik ang switch o gitoyo yudog off. Nakagunit na ko sa akong phone sa akong table aron nahayagan ako ang palibot. Pero tungod sa akong panguro, nabuhian ako. Pagpunit na ako, diha ko'y nakita nga naay nagtindog sa akong atubangan. Usa ka babae. Pero ang nakapangurog na ako, kay wala ni abot ihan tiil sa floor. Like she's hanging, nga murag nag-suicide. Dool yun kay siya nako nga pila ka inches na lang. Magunitan na nako siya. Nabuhian na lang nako akong phone, og nipiyong jud ko og taman. Balik-balik na kong gisangpit ang name ni Jesus sa akong prayer. Gipray na ko nga dili ko magpadaog sa akong mga nakita. Gitabunan na lang pod nako akong dunggan aron wala ko'y madungog. Kay naay naghilak sa kuan tapat. Wala yun ko muundang sa akong prayer. Many times nga nangayo og protection sa kung unsa man ang naa sa akong palibot. Until sa nisiga na lang wala na ang babae. Naluya na lang ko nga nalingkod og nihil. First time nga nakakita ako og actual nga porma sa nag-commit og suicide. I thought babae lang og bata kanunay ang magsigig samok na ako. Pero it's crazy. Bisag unsa na lang nga age ug gender ang mopaduol ug makita na ako. Pero wala yun ako to gitugutan nga makaapekto sa kong focus. With just the help of prayer, nakaya na ko nga harungon silag tanaw tanan. Ug dili na ko kaya, I will just close my eyes and repeat the words. Jesus is with me and nothing to worry about. You're just a fallen angel that's soon to be born. Then I'll be fine. Og hangtod, sa nahimo na yun ko nga certified nga OB-GYN doctor. Itok 10 years kani-take pa ko og subspecialization. Almost 4 years na ako nga gianto sang ako mga nakita. Kay nagsugod to sa ika-3rd year sa akong residency. At dihay months nga wala ko'y na-feel og nakita. Og nakaingon ko og mao na to nga pareha sa bata pa ko nga nawala ra. I was very happy kay nawala ra yun, but dili dayto long lasting. Kay nibalik lang gyapon. Gi-accept na lang nako nga part na to sa akong daily life. Dali ra nako ma-identify kung ang maglakaw kay real human ba or dili. Kaya ang ilahang shadow dili makita. Naman gani shadow, wala pod ang tao.
Or sometimes, makita ra nako nga mura ra sila thin smoke nga molaban. I don't know if real ghost ba sila or evils. Basta dili na lang nako sila tagdon. Then mo to, nga Dave and I died na. After na kong nahuman akong sub-specialization, we've been together for 8 years. Through my ups and downs, wala ako niya biyahe. Bisag na ako'y unusual nga mga experiences ug maapilo sa high siya. Bisag kanunay ko busy ug wala na ko'y time niya. He's still waiting patiently kung kanusaan ako siya matagal and always supporting my chosen career. Miha pra siguro ang times nga nag-away min duha ug dili ra pud maabtan og adlaw kay parehas may nga moingon og sorry. He's very happy kay finally matawag na gyud ko niya nga wife, and I'm also very happy because my best friend is now my husband. Kaingon si Dave og makasal og mag-uban na may nga mawala akong ability nga makakita og makafeel og bisag unsa. Pero nagpabilin lang gihapon. Masungot usahay siya kay madisturbo yun ming duha kay kalitan lang mig lamba og pultahan og duwaan ang mga legs. Katawan na lang nako si Dave kay ma-frustrated na gyud siya kaayo. Kay there was a time mag-make love na unta mi. Pero gikalit og buno si Dave og sapatos. Nahadlo ko kay dili sila manghilabot nako, pero si Dave ilahang pasakitan. Then one night, nakamata ko kay sige ubo-ubo si Dave kay diha daw ni tuok niya. Ingon pa si Dave nga maayo gani, nakabangon ko og dali. Tubag ko niya, nag-pray ka bago natulog. Tubag si Dave, nakalimot ko kay nadala ko sa kong kakapoy. Ako siyang ingnan, we will pray together sukad karon para naatay protection. Ingon si Dave, gato siguro sila og biyaan ka nako og hadlokon ko nila. Bisag patyon pa siguro ko nila, di ka nako biyaan. Nahadlok jud ko ni Dave kay nakuha yun nako ang ilahang purpose nganong pasakitan nila si Dave kay para nila ilaha lang ko. Kanunay nako mag-remind ni Dave nga always mag-pray kanunay ug magdala og rosary. Bisag asa gyud siya. Dili niya ibulag for protection, labi na kay dihay time magihatod ko niya sa hospital. Pero before ko ni sulod, nitan-aw pa ko balik sa sakyanan ni Dave. Pero nahunong ko kay kaliko ni Dave, dihay naglingkod sa front seat. Naglibog pa ko una pero sa kadugayan na-realize na ko nga nay ni uban ni Dave. Mao nang gitawagan ako siya dali. Nangutaan ako niya kung naa ba siya gipasakay pag naog na ko. Tubag si Dave nga wala daw. Ako siyang giingnan nga balik sa ospital karon dayon. Ingon si Dave, nagdali ko kay na late na ko nga naa may meeting karon. Ako siyang giingnan nga mobalik ka dere or ako ang mudagan din na. Tubag si Dave, noon sa mangka, wala ko'y sakay lagi. Wala kay salig na ako. Ako siyang giingnan, malipay pa ko og moingon ka og naa kay sakay. Balik dire, kay ako ang mo-drive. Pagbalik ni Dave, ako dayon ang nipuli niya og drive. Ako gyud ang nihatod niya sila ang opisina. Lain akong feeling sa nakita na akong sakay ni Dave nga murag na ay mahitabo niya anang adlaw. Munang wala gyud na ako siya gipa-drive. Sumoto nga every time may ihatod ko niya, o ihatod na ko siya, dili mi munaog o dili mi mag-pray for protection. For one day, I think 10 times or more mi nga mag-pray ni Dave. Or every Sunday, dili na mi mo absent sa church. Conscious na ko sa kong palibot ug sa akong makita nga nakasalmi. Kay feeling na ko, kuhaon nila si Dave na ko. Dili gyud nako baliwalaon ang feeling nga dili mayo. Dili ko modayon o dili na ko padayonon si Dave og lakaw og makulbaan ko. Katawan na lang ko ni Dave kay nahimo na daw kong possessive wife niya. Pero bahalag ingnon ko og selosa. Basta safe ang akong feeling sa mga lakaw ni Dave.
Sa mga taong nga naboros ko a year after our wedding. Anniversary gift ni God para namong Dave. Ug diha nagsugod nga na-minimize na akong mga makita. I can still see them but layo na perme sila. Mga 7 months na kuntiyan sa nakabantay ko nga wala na yun ko makakita og strange nga things. Pero wala nawala ang feelings nga murag na ay magtanaw na ako. Ug hantod sa I give birth to our first son. I really tried my very best nga ma-normal delivery na ako siya. Bisag hapit na ko mo give up. Dili giday sayon yung mag-labor. Nasabdan yun akong maayo ang feelings sa mga patients nga magsigig reklamo kay permi pahuwaton. Bisan sa mga ipahimo na mong exercises, lisod man di ay kayo. It's brutally long and painful. Coming from the word labor, it means a lot of words. So always give thanks to your mom for enduring the excruciating pain for you to live and enjoy life. I don't know kung unsa hinungdan pero karon nawala ra akong makita nga creepy nga mga sightings. My son is already 1 year old ug 1 year na pod nga wala na ko'y nabati o nakita. And I'm praying at dili na to mobalik pa. Someone told me to remember the 4 things that God says. One is, I will make a way for you. Ang kaduha, I'm fighting your battles. Katulo, prayer is the best medicine. Ug ang kaupat, trust my timing. And it's proven and tested. Let's stay safe and healthy.